Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Unsa pa ka kalisod ang ikaduhang pagkabukan? Pamalanho. Ang bugat nga krus o ang iyang kaugalingong pakuya, nakapagisukamot sa niya pakuya. Nganong ako pa man, dili siya. Kung kanampusan o kadaugan ang pagkitabo, ang pangutana mao, nganong siya man, dili ako. Mga igsuon, gihukman si Jesus sa kamatayon. Jesus naluoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, diminawag usap kami. O Diyos, kami Amahan namo anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta may Ikanapulo nga istanse. Sa Jesus, giukasan sa iyang mga sapit. Dahil gulong simbahong kao, kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, diminawag usap. ang ikanapulong isa ka istasyon. Si Jesus gilansang sa krus. Dahil gulong simbahong kao Kristo. Kay sa mahal mo nga krus, iluwas mo ang kalibutan. Taliwala sa duha ka malapason, si Jesus ginansang sa krus. Dili na siya makalihok. Nabingat siya tali sa duha ka barugan. Apan bisan pa niini, ang nagtupad niyang laway sa katawhan. Ipakita niya ang gugma, pasaylo, pagpabalaan sa kahintang. Ang katumanan sa iyang ginawa, mao ang kamatayon. Kung masayod siya sa mga buong kaniya ang kinabuhi madagayaw. Namatay si Jesucristo dito sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubos nga damo. Jesus maluoy pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo.